Unsay imong hunahuna sa palisiya sa eskwelahan sa pagdili sa mga plastic bottles? Nakatabang ba na siya sa atong university para limpyo po ang university. Unsa may epekto sa pagdili sa mga plastic bottle sa imong inadlong operasyon sa kantin? Ay gamay ang mga kuan kanang income sa adlaw-adlaw. Unsay mga alternatibong materyales o sudlanan ng imong ginagamit o ginabaligya imbes mga plastic bottle? Ay ang mga alternatibo nga among gigamit sa sudlanan sa among baligya kay kanang kuan, karton, paper cup, glassine paper, bulsita o kanang can. Giunsa nimo pagdumala ang paglabay sa basura sa kantin ug unsang mga challenge ang imong giatubang? Gahimo mi og segregation nga nami color coding sacks. Nami duha ka kuan diri color coded sacks, ang blue para sa recyclable, ang black para sa residual. Dayon ingnan lang gid ang mga estudyante nga tarungon maglabay ng basura. Unsa ang imong masuggest alang sa paglambo sa mga pamaagi sa paglabay sa basura sa eskwelahan? Ako masuggest lang nga kita tagsa-tagsa nalaon ta tay disiplina sa atong kaugalingon nga maglabay og tarong sa atong basura natay responsibilidad sa atong community.